Mali ako mga digger. Wow, mga cute kayo. Mga digger, oh. Mga tata. Nagasilag-silag, ay balay ko sa langit. Nagasilag-silag, bigyo sa panganon. Ginoo, Ginoo, hinumdumi ako. Ginoo, Ginoo, hinumdumi ako. Ginoo, Ginoo, hinumdumi ako sa imong pagbalik. Sunod! Dinhi malipayon, dito malipayon, itang tanan malipayon. Ikaw anak sa Diyos, ako anak sa Diyos, itang tanan managsuon. Sayaw, sayaw, og jutay, hawak iki-ay, kamot ikaway, tuyok gamay. Sayaw, sayaw, og jutay, hawak iki-ay, kamot ikaway, tuyok gamay. Sige, katulasan sirkol gamay dako. Gagmay, dagko, paki-ay, ang gamay, sa tulong, may balhibo sa luyo, hadlok mga kauban ko, chak. Saan ito may baki sa masapa? Anak ko nung mabi. Okay. May baki sa may sapa, malipayon sila, walay ikudat kong mata, puso kamukan pa, ugat-gat-gat, ugat-gat-gat, ugari-gari-gat, ugat-gat-gat, ugat-gat-gat, ugari-gari-gat. Isang lingkod. Balik. Mas tumat eh. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bulit sa hawak. Ito yung kanyang hawak, ha? Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, ikit kami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 3, 2, 1. Okay. Thank you. Kung mga digger sa pag-color nila sa utlong. Ilang koloran ang ilang oblong nga doing. Sige, mga bata. Mali ako mga digger. Easy kayo sa ilang pag-color. Ano kayo ang akong mga digger sa pag-color sa oblong. Concentrate kayo sila sa pag-color sa ilang drawing nga oblong.